So ang mga bag-o pa naluwas ang gikinahanglan is pulong sa Ginoo purely gyud. Pag master na o sa Christian, pag ano siya, pag mature na siya, pwede na siya mabasa og mga libro ni John MacArthur, ato mga giya-giya ba. Pwede na mga igsoon kay kabalo mo, magkabalo naman siya kung kini ba nga book is good or bad. Lantawan niya sa Bible, hala, iyang nga writing, yang book kay fit sa Bible ay insakto ni iyang writing. Babasa niya sa ka book, wala, iyang nga book kay dili fit sa Bible. Di na may kaunon nga book. Di ba? So nga na pod mga igsoon. Pag mature na ka, pwede na ka magbasa-basa pang laing libro. Pwede na ka mukaon og karne unsa ba diha ang laing nga mga teachings or hard teachings igan sa Bible, pwede na ka mukaon niya na. Desire the pure milk of the word that you may grow thereby. Para ka magtubo. Kumusta ka mo mga igsoon? Kumusta kita? Nagtubo pa kita spiritually o wala? Kung wala pa kita magtubo, may problem? Sala? Ikaduha wala to desire sa word. Kuha ang to sala, dayon. I-desire ang word. Tamis kay pulong sa Ginoo, mura og milk, lami ka inumon, lami kaayo siya sa akong kinabuhi. Ang timay lang sa tao nga mature, ganahan gid siya magbasa og Bible. Ganahan siya maglantaw sa Bible. Ang Bible is a treasure sa iyang life. Pag maglantaw siya sa Bible, gahat-heart iya nga mata. Ganahan ba siya open sa Bible, gamingawon siya basa sa Bible. Mo ni timailan sa mature nga tao. Pero ang immature nga tao, Bible, dry sa iya, way lami.